Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw ug maayong adlaw kaninyong tanan. Magandang araw sa inyo lahat. Kinasing-kasing akong nakig-uban sa atong mga kaigsuunang sugmuanon sa pagsaulog sa Sinulog 2026. Usa ka mabulukon nga pagpamatuod sa atong lig-ong pagtuo ug walay kinatubdan nga pagpasalamat sa mahal nga Santo Niño. Ang diwa sa sinulog labaw pa sa kasadya, kini usa ka pahinumdum sa pagpaubos, hugot nga pagtuo ug matinud-anong gugma sa Ginoo. Sa matag indak ug pagkaampo, atong gipadayag ang paglaom ug panaghiusa nga nagahatag og kusog sa atong pagka-Pilipino. Hinaot nga kining maong selebrasyon magsilbing inspirasyon aron padayon natong palambuon ang atong pagtuo, ipasigarbo ang atong kultura ug magkahiusa alang sa usa ka mas mauswagon ug bulahan nga Pilipinas. Pit Señor! Viva Santo Niño! Mahalin natin ang Pilipinas para sa Diyos sa bayan at sa bawat pamilyang Pilipino. Syukran.